Nanon naman sa pusil o sa may trabaho aning tawana. Kana po mo John, mao ginay iimbestigaran pa sa itong mga sakop sa kapulisan no atong sa ilang surveillance yun. So assault sa duha ka bulan. Kining maong kining maong dinakpan mo ingon. Ingon kining maong nakalas ang kinabuhi mo John na gali kanhi siyang ex-convict po. Unya drugista po rin siya kay lagi nakalabay mga pagkakatoy nakagawas ni siya gumikan nga po sa kaso nga nasunod sa silangan gumikan nga po sa kasong illegal nga dugas. Unya matod pa doon na po ni siya doon na po ni siya ginadala nga armas kay bali protection sa iyang kaugalingon bali gikan po ni sa iyang nagpaluyo niya kay gumikan po nga kuya mo po ding magdala-dala po lagi ining ginadiling dugas. Hinoon doon na sa lead gyud ang mga sakop sa kapulisan karon kung asa kini nagikan ang ginadiling drogas bubudon apan wala lang gigabot yan kung kinsay mga posibleng mga pangalan sa nagpaluyo ni ining maong nakalas nga kinabuhi ining maong target nga si Fredo Hontong bumudon. O sabi siya kanang hitman ni sa drug lord? Sa una po mo John, sa pangasairan, ang no, ang kiniging background, yun yung maong target po mo John, kaya bali na po sa itong pag-investiga, pag-susay po na to sa mga pipila po ng mga katauhan, dito karon sa barangay Tejero, po no, kanang inila po ni inila po ni nga malditong tao, kining maong target po mo John nga si Fredo Hontong mo John. Mao ba? Bagani kayong duwa kay wala manukol. Yes, bumulong, no? Kay di na man siya sa di na man siya sa ato sa Bible Submission kaning duha, di na siya naabot na sa itong mga sakop sa CDEO, di na sa may ikaduha nga indana bumulong, ingon sa second floor sa maong Palimay. Na kung din mo ilang gimong hideout. Kaning duha, ingon pa ni kataho pa ni ngadto sa target nga musurrender lang siya, dili nila musukol. Nga mao ito nga gikabot yan sa maong kalas ni kinabuhi kini si Fredo Hontong nga dili lang gisa magpadako kung gaabuhi bumulong. So mo ginay usa nga ginangata noon nga nakalas gyud taon ang kinabuhi nining usa ka target mo nga si Fredo Hontong mo. Sige. So kaninian dili first time di ay nga na dagpaning tawhana kay matod pa gibadlong ni sa sauna apa wa mo tagam na maligyan ana gihapon. Yes, bumulon kay pagkadakpan lagi niya ini dito sa mong bilangguan, murag kadako naman po noon ang napaluyo ini. Ingon man ang nagpaluyo nga amo niya ini. Medyo dako-dako naman po og dako-dako na po og dako-dako na po og kining impluwensya ba. Mao na nga nagsalig na po siya paggawas niya, dinagkuhay na noon nga duga sa iyahapong gidala po doon imong gidulaan mismo dinhi karon sa iyahapong area of responsibility mo. Kato ang subject sa bypass operation ang kato namatay. Yes, mo doon. Mao gito target, mao gito subject sa bypass operation mo doon. Ang ganing duha unsa man eh? Kaning duha po doon bali tao rin siya, ingon man bali kauban rin siya, no? Maulit yung sugun po sa target po mo dyan, no? Kaya ganihan yung mga orasa, yung mga ganihan takna sa pag-bypass operation sa bypass operation ng Ipigayon, mao gito yung gayo na po mo dyan sa pag-repack, no? Nag-impact, nag-repack ida ni sila, kining tulo po mo dyan, kaya bali, sa tunga sayran, mao gito paghatod po sa item po mo dyan, ining ginadling drogas, kaya pagpangandam, kay sunadlaw magod, umabutay nga pista po dito sa lugar nga naisutan mo doon. So gabihan no. Pilay kandidat sa Cebu nga recover tanan? Tunga sa milyon mo doon. Gibana gyud nga aduna gyud valor sa tunga sa milyon mo doon. Okay. Kini ang balay gimo ni suyupanan? Yes mo doon. Mao kini baling hideout gyud. Inguman dinhi sila mag-repack kung adunay adunay mag ipabot nga mga item noon, bagong mga item dinhi nila repack pod. Og inguman dinhi po ni ang ilang haybutanan inguman mao kini ilang bali hideout pod Bombodon. Kinsa may tigtagak niya og items sa Bombo Cookie? Ano po Bombodon, ano na yung lead ang ato mga sakop sa kapulisan karon dinhi sa Waterfront Police Station. Pero matod pa ni Major John Lindbergh Tianggo ang hipi karon sa hospital nga istasyon na dili pa gid nila ikabot yak ang mga pangalan ini. Pero aduna nag lead Bombodon na naragi Japon sa sulod Bombodon no. Ang nagpaluyo ni ining maong nakalas nga kinabuhi kinay maong target high value individual mo. Una nga nakarabuto ang kaning subject sa bypass operation. Yes, Bumudyon. Una gyud nakapabuto Bumudyon kay gani dito pa man sa ikadong indana god ang atong mga sakop sa kapulisan padung na sila subida sa ikatulo nga indana Bumudyon. Galing dito na nakaposting naman og una kining maong nakalas nga kinabuhi kini si Fredo Hontong Bumudyon. Mo to nakapabuto og kas kay gani wala na lagi na igo po nga tuwang mga sakop sa kapulisan. Iya pa ikaduha ni kapten og paputo Bumudyon ni di palyar man o man ni ungot man ang iyang himan kining 45 nga kalibre Bumudyon. O na wala na siya nakapabutok usab. Dito na nakachimpo og pagsaka pagbalik ang ato ang mga sakop sa kapulisan
og pagbalos ug pabuto bumudyon niya nakaangkon kini siya og upat ka samad silang in taon sa iyang mga naglain parte sa lawas bumudyon ug hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon kon bumudyon. Sa ato pa, wala pa nagka-transact ang pulis ug ang kaning suspect. Nakabantay ang suspect nga pulis nagpadung sa ilaha, mao nang midagan siya. Yes, bumudyon, no? Kaya pagkabantay gud sa bangko ano, pagkabantay gud sa maong kining mga suspetsado, dali kining nakasubida sa ikatulong indana kay bali ko man gini sa kuno kasutan tulok indana mo kining ilahang panimayang ilahang hideout mo jud niya panabantayan pa nga dito pa sa first floor sa primero pang indana sa panimay ang kining mga pulis nakabantay na kining kuano kay matan pa niya maton pa pero mas datan gid ang atong masakop sa kapulisan bubudon kinakuha mo gid siya wala nga nidagan na din siya kadto sa ikatulong indana unya kining yung duha ka kauban ini nga nahadlok na musukol nagpabili na ngadto sa ikaduhang indana bumudon. Dito na naabtan sa itong mga sakop sa CDEO sa Waterfront Police Station o natuhan yun na nakahanay pa ang mga drug para pinalyas bumudon. Yun sa pagkaibaw sa suspect nga namatay, nga dunay pulis nagpadung sa ilaha, nagpatrolkar ang mga pulis nga nagbaybas o lain nga sakyan gigamit? Na lahi nga sakyan bumudon, ang uban sa ito ang mga taga CDEO, nagmotora, uman wala na kayo uniform, may prumaon na gina bumudon, kay bali maumbawan man gud nila bumudon kay aduna may gun murag gate unya pasulod ngadto sa ilang area sa ilang panimay bumudon nya naman sa ikadong indana god pakingay ining ginadiling drogas kay bali bag-o lagi hagbungan og item wala bumudon nga ilang namatikdan kay matan lagi sa pinya matud pa wala nakamatikod nga adunay pulis nga padung sa ilang panimay musaka sa ilang panimay mo na nga isaka siya ngadto sa ikatulong indana kay haron nga mukuha sa iya pong armas di puigo haron sa pagpamusil kay musuko lagi gid sa atong mga sakop sa kapulisan bumudon. So ang iyang balay ato do mag-repack de og shabu bumbukoki. Yes bumudon no? Ang balay kung asa kini nahitabo ang bypass operation o asa po din nahitabo ang maong pagpinayduay sa pinusilay bumudon no. Dito po ni ang maong balay nga ilang hideoutanan o ilang repakanan bumudon atol kung adunay mga bagong item nga ihagbong ining maong target bumudon. Asa man ang tama aning biktima nga namatay asa man iyang mga samad? Adunay isa ka igo sa may buktunan nga bahin ug adunay isa igo sa may tuhod nga bahin bumudon ug adunay igo pud siya sa may suwang nga bahin ug isa sa dughan bumudon bali upat tanan ang igo gyud ganahan ko ning maong suspetado bumudon. Ato sa pagpamusil aning suspect kay sa may una nga nibunot og armas gipusil niya mga pulis walay pulis nga naigo. Yes bumudon wala ray naigo mo nga dako pasalamaton karon sa topa sa Waterfront Police Station kay atong sa pagpamusil ni ining mao nga suspetado bumudon wala ra gyud naigo maski isa sa ilang kauban bumudon. Kanang sitio Silangan, Barangay Tejero, Cebu City, daghan gyud sabo diha, daghan na maligya diha og illegal nga drogas. Mao ni kanunay balik-balikan sa atong mga sakop sa kapulisan sa Waterfront Police Station kay daghan kayo na maligya diha og sabo. Magsilbi kining leksyon no sa mga drogista nga nagpuyo diha dapitan nga mangundang na. Kay di ayo sao nisukol napatay gid tinuod bombo cookie. Yes bumudon no mao ginay gi-award sa YC man sa hipi karon dinhi sa Waterfront Police Station nga si Police Major John Lindbergh Tiangco na kutob sa iyang area of responsibility nga nagamitan o ginguman nagdulaan ining diring drogas na maghinahinay na gyud og maghinahinay na gyud og undang kumikan kay ang ilahad gyud ang ilahad yung programa batok nining pagsugpo sa kinadiring drogas ilahad gyud ni kining ipadayon og mas yugtan pa nila karon yung tuig bumudon. Sumana adto po sa mga dugang pahimangno na kung atong sa bypass operation o maktuhan kay dili man gyud makaundang, dili lang gyud mosukol bumudon haron dili gyud maabot sa punto nga makalas ang kinabuhi bumudon. Kining duha ka mga dinakpan tao aning namatay nga drug pusher mo tingog ra pangutan-on mo cooperate ra mas mga pulis kung nay mga pangutana mo tunad bas mga pangutana bumbukoki kani kagani bumudon atong isulayan pod og kabot pod pagkuha og habi ining ining duha ka mga dinakpan no kauban ining high value individual nga target nga nakapsan og kinabuhi bumudon apan kuno naka-zipper man ang ilahang naka-zipper man ang ilahang bumudon dili pa man sila mohatag og pamahayag sa ilang kaugalingon bumudon. Salamat Bumbukoki. O kanaya latest update nga itong nahipos gikan sa Barangay Tejero ingman nga hinapod sa Waterfront Police Station dili si Bumbukoki kabatingan para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bumbo Radio Philippines basta radyo Bumbo.